Humble. One word, pero may pinakanindot nga kung atong ikinabuhi sa matag adlaw ang pagka mapaubsanon, nindot kaayo bunga. Nindot kaayo ang atong mapil sa kada-adlaw. Mapil nato ang peaceful nga adlaw, mapil nato ang kalipay, kalinaw, gugma. Kung ang ato ang atong ikinabuhi sa matag adlaw mahimo tang mapaubsanon. Bisan pa man asa ka nga lugar sa imong workplace, sa eskwelahan, sa gawas, sa asa man nga lugar ka diri sa kalibutan mo gadto, kung imong dala-dalaon ang kinaiya nga pagka mapaubsanon, nindot kayo ang imong adlaw. Wala kay kontra, walay taong maglagot nimo. Kung naman kay taong maglagot nimo pero dili nila mapadayon o kalagot jud kay tungod, wala mo kagapakita og kaisog pod. Nagpaubos man ka. Hindot kayo ang tao, ang kinaiya ug ang tawo nga mapaubsanon. Kay bisan asa ka mula ka, wala mo kay kabalakan, wala di man ka mabalakan nga asig blagot na ko turon, atangan ko atoron. So wala may nana. Kay tanan nimong tao, tanan bisan pagkatong mga tao nga mapahitaspon kay di mo nakalikayan ilabi na sa atong trabahoan. Na may mga tao nga mapahitaspon, hadlok malupigan nimo. Katong mga tao nga inana, dili man to nimo makunta kay wala. Paubos sa mga bisan gyud, bisan na og ano kanila binuangan. Pero ikaw, humble down namang yapon ka. So, bisan paglagot na kayo sila nimo, na ikaw wala kay action na makapag-trigger po nila, dili dito nila mapadayon na lang kalagot nimo. Kay, nagpaubos naman ka, hindi mo kaganag sa mo. So, mauna, ang nindot na ikinabuhi, ang pagkamapaubsanon sa tao. Ay, bisan asa ka mo adto, mahimo yung productive ang imong adlaw tungod kay wala mo kabalakan, wala mo kay kahadlukan, kabalo mo kang makisama kay mapaubsanon mo kay ka. So mauna nindot kaayo natong ikinabuhi ang pagkamapaubsanon. Dili sa kalibutan sa amot naron na modern nakakaroon nga high-tech na kaayo, daghan na kayong klase-klase nga kinaiyas tawo nga sa labto na gani kay nato. Mao nga ginahanglan magpaubos jud ta, bahala na og importante wala ta nila giyatahin taman baka namang makaya sa atong pasensya magpaubos ta buhaton ginatong tanan para malinawon ang atong pagkinabuhi diri sa kalibutan. Ana ra simple. Nindot kay imong dagan sa imong adlaw. Lesson to advise and accept discipline, and at the end you will be counted among the wise. Proverbs 19:20. God bless.